Basta human ko kanta, doon mo din, ay malipayon lagi ka pre. Ano na? Siyempre. Basta makuban mo ni fighter wine. Malipayon ni permit. Tunga ba po? Tunga bilang, pre. Malipayon ba? Tunga bilang. Ha? Para mo kuha gusto inom ko fighter gina. Natural. Gawam ni hugasi. Pastilan doon ninyo eh. Wala ni hugasi. Sus, mas kagaw pa ka na kung buwangan ka. Hindi na kagaw. Ligaw ang isa pa karang tae. Tayo may paghugasan. Inom ko pa inon. Ayaw ka. Ayatan ni Buyoy. Ay, gunahan din siya ng lubog kini. Atay. Hindi na ba lang yung pagkuhan ba? Pag-inom tayo atay. Pra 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 pra. Bayong bayong. Gara yo. Atay siya. Na. Ayaw pakitsa-itsa. Dili lagi. Istorya ra to, istorya. Rodrigo. Ikaw na. Kaya ta niyang ana as kumpit. Huwagin ko na. Amo katawa. Kumpitan lagi. Bisa gasa, kimpit. Dunggan lang. Ayo, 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 dunggan lang. Bisa gasa. Ka. Ano gina? Eh si katawa bro. Kaya mo ko, taga yung unda. Kuno na sa mga ano dan sa imong pildi jud lang sige katawa. Eh. Amin. Jumplang. Ge. Ge play. Nagkatawa na ka. Magkatawa ko sa imong naong. Pero nga sa na imong naong yun. Ay, dito mo man eh. Klaro rin. Atayan yung bray. Dos oras. No. Ikay mo na pumata. Ako na. Okay. Oh. Di lang kung tanaw sa naong mo. Ay, tanaw. Ayo, tinutukay mo kaya pinandi man mo katawa. Gina. Eh, magsilbi ako. Kaya masugamak eh. Gamak boy. Mga 3 minutes ka pin lang ko daw ka.